Ako si Ason, ginaingon, buutan og nagmahalanggit ko sa akong inahan. Mo nga gisakripisyo kung akong kaugalingon, bahala nagmagukol. Basta, maayo lang ang akong inahan, sige hambin niyang sakit. O kining nahitabo son kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Nay? Nay, may grabe naman hinon ng imong ubo, oy. Basig doon na kay sakit nga kidadaha, nga walang tamasayod kun unsa. Ay, ambot na ko eh. Sakit kaya akong buko-buko. Tungod tingali di sa sige na kumiyo ko. Gambang laba kada adlaw. Undang na lang sa pagpanlabadan, Nay. Kay nakatrabaho na bitaw ko. Ay, bago ka paganing nakatrabaho. O pagani ka nakadawat og sweldo sa imong pagkatindira. O sara po nakasari-sari store sa merkado. Nay, ako na nabalaka ng imong sakit ron. Ako na lihatod ang imong mga linabahan bese lang, Sir Waldo. I-relax na lang una ng imong lawas. Igo ni Ana, gipati ni nanay mo. O nga ikaw miyatod sa iyong mga nilaban din sa bahay. Oh, Sir Waldo. Sakit ko no kayo iyang lawas. Unya, sakit ang iyang buko-buko. Yung magsige siya upo-upo. Pastilan. Nagduda ko nga may sakit na sa baga ang imong inahan. Kay kada kong manglabagod ka, unya, mabasa ka sa singot, unya inig, human, yung human maglaba, maligo ka, ana, at to ginamo apiktar sa baga. Unsa? Kun mao, kinahanglan na gid nga dadon si nanay sa doktor. Oh, paita, uy. Wala pa gid may kwarta. Doktor, basig dako tag magasto anak. Wa para batay kwarta. Panghuwam lang tak ka dito si Roldo. Gaw, huwam ka para doon na kay madanga kwarta. Eh, nikabuti mo din eh. Ada doon yung doktor sa mananay mo. Saman? Mauwa ko ka, uy. Pero nahibaw naman to siya nga doon ay sakit si nanay. Bitaw nak, masig makapahuwam si Sir Waldo na mo. Ato lang paabuton si Tony, Nay. Ang akong uya pa. Basig makadato siya kwarta. Doon naman ko na siya ikawaman sa ilang trabahoan. Nga dito ka da. Sao naman lang. Ako yan to, Sir Waldo, Ha? Basig paabot na to siyang mahuwam ka. Ako yan to. Ako yung noon nga mahuwam mo. Sir Do. Maka nagpaabot ako nga manghuwam si Asun. Pila mo siya yung waman, ha? Kwan, kadang ako lang hatagi siyang woman, sir. Basta mauna na yung woman. Sinyas lang ko. O, kara. Okay na? Mauwa mo taon to gawa taon sulti niyo, sir. Kung hatagan ko nimo, ako lang nunog. Gikan nimo. Saban. Sino na nimo? Asun, ang gusto ko nga personal, manghuwam na ko. Ay. Si Asun, patungaha din eh. Ay. Dili ka. Kani. Bisang sa oras sa pilo, patungaha si Asun diri. Pagkadagan din ni gida nga sakit ng maringoy. May sakit ka sa imong baga. Unya, taas pagid imong sugar. Mao nga niya, na-admit na gyud ka. Mao may sultis doktor nga advice niya nga i-admit gyud ka. Mugawas na lang ko din hinak. Watay kwarta. Paitay, 2,000 pesos sa masad gyud ang akong nawaman dito sa itrabahoan akong hardware.
Di man magpahuwa magdako si sir. Tuaman sigaw pilo sa ilan, Sir Waldo. Unsa na kay balita, no? Nakahuwang ba ka siya? Go! Go, son! Sigaw pilo, hindi na siya. Usa? Si Ason ang gusto ni Sir Waldo nga mo yung mga tubang niya? Halagi taon, kasi sila may gusto mo gamit taon. Pao tingalin, hindi kinahanglan yun nga, sigawason mo yung personal atubang ni Sir Waldo. Go, someone. Sige. At ako'y ato ni Sir. Bahala na lang ni. Magpakauo na lang kung atubang niya ko eh. Kinahanglan nga may magamit ka nga kwarta si nanay ining yang pagka-admit karon din sa ospital. Sige, nak. Daghan manggudok tambal nga paliton nun. Hangyua lang siya, nak. Buutan man ka na si Sir Waldo. Nahibaw kung maluoy ka na siya natong mga pobre. Ay, kung doon na palang unta ko ikasarang. Pagpobrem sa gugugod. Ordinaryo lang ko nga trabahante sa usa ka tindahan sa hardware. Go, sige noy. Tuwa na Sir Waldo. Oo, gaw. Ipalihog na sa ako bantay ni nanay din higaw, ha? O ikaw dong, Tony. Balik na lang sa mong trabaho dong. Basig ipangita ka na dito sa mong amo. Sige na. Kay mo ato na ko sa bahay nila ni Sir Waldo. May tagdo na nim apli sa kita. Ay, may miapli na sa kamay nga pultahan sa gate. Ason? Sir Waldo, sir, salamat nga ikaw miapli sa gate, sir. Okay. Naibaw na ko kung si tuyo mo. Ako ra ko sa niyas bahay. Dali, sud. At ta sala magsulti. Dayon diri, Ason. Na-admit kita is nanay mo? O niya ka aron manghuam na kong kwarta? Mo ba? Oo, sir. Bayaran lang mo niya na naman ni nanay. Pinaagi sa pagpanglabadan ni sa inyo, sir. Oo, ko'y trabaho kada sa Sabado Domingo. Ako lang manglaba mientras dili pa makahimo si nanay. Ason, kung magkasinabot lang taron, no? Hatagan ko ikaw sa imong kantidad nga gikinanglan. Nga sobra ra nga gastuon sa ospital. Okay ka. Pero may magasto gud ana gud. Lamin ako, tingali, mga 50,000. Pero, hatagan ta ka. Hatagan ti kag mas labaw pa niya na. Kung musugot ka karon sa gusto kong ipabuhat nimo. Unsay po mo ipasabot, sir? Ason, dili makahatag og anak na ako si ma'am nimo. Dugay nami nga naminyo, pero wag gibi anak. Sir, Parang ka lang, no? Ikaw ang gusto ko nga muhatag na ako og anak. Ason. Kung makikilamas ka na ako, karong higayon na, iningumanta og tagay sa kalipay, at tagan tadayan ka sa kantidad nga imong ikinanglan. Pailan ti kag 100,000 pesos. Sir Waldo, Pasiuna lang ka na. Apan, kung mamabdos ka na gyud unya gani sa atong anak, hatagan ti ka og 1 milyon. Sir Waldo. Masalawa ko to. Huwag ini mabunog. Apa na kinahanglan ni kwarta ni nanay para siyang tampal sa ospital. May ini mo dahil. Sir, Di na magkuhan ka kita. Lamig na kayo. Babe, ay dahil ka.
Bantang, be. Bantang, ibantang kamayo. Okay na. Ay, sakit. Ay. Asun. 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 Nahilaptan gid ko si Sir Waldo. Makadaghan gid niya itong higayon na. Grabe ang kaluyang akong gibati. Apan, ang saon taman, nagkinahanglan man may kwarta si nanay sa ospital. Giantos ko na lang ang tanan. Bago ito magkasama ang kaagi ni Asun, dinhining tulumanon. What's the style? Iantos na lang ang tanan style. Kini mo sugalanong suwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.